Rasa iya enggak ya mga bay. Saka po mamakin gairan sa enggak ya kawan. Bai sa iko Islam. Yang nga mga bay na pa makabayran tuliki na isa sira na special lay naluis sa Quran na ini ngaranan sa Suratul Nisa. Suratul Nisa. Yung manaw nga mga bay na mga la ini arga nakagaya kadaklan sa nga mga bay na dairan maknalo ay taman ay kala yarga ang kaya mga bay si ko agama. Sudun surah Rasulullah mialirun sa hadis tigina al-mar'atu salihah. Al-mar'atu salihatu khairun min alf rajulin ghairu salihin. Sakat tawa tigur Rasulullah ya salihah. Na tumun wallah di susang gibu mga mama ada mga kudir. Al-mar'atu salihah khairun min alfi rajulin ghairu salihin. Suatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susakata wa ba'ya salih na tumun wallah adi susang gibu mga mama ada mga ukudir sakata wa ba'i abilang tau bilang tadi terdi na tumun wallah adi yang asam gibu kata wa mga mama mga da ukudir di ini maka kelaro da ini makna lo mga bayag yang kaya kala iran yarga si Allah. Pino kailangan nagyan kaya mga bayag kata na makna liran ikala yarga usakat tao bay yang kaya mga bayag ko dunya na supaya maka surgaon na sumanga bidederi na mga tala suguiran benar dan kedua ya iran na ayat titurun amala yarga na suba iku dunia amiyasu atiyan su Allah dia buang uta salimutu mga baisi ko surga inalu ya Rasulullah tigina wala nasifuha khairum minad dunya wa ma fiha. Subuh tigu Rasulullah so salimutu ba inang ko to tatagu na pelawira untur-untura na malayarga at tigu Rasulullah di dunia rak sutabuin. Aya penari di malayarga isumo suluton. Te malayarga dia na suluton na di malayarga isumo suluton. Nakagigi man na may ilang. Melang sakat tawa bayi anak karumanian na mangungunutang ko wallah agusiki karumanian na aya imbalasun wallah napaka pagpadaan wallah su imbalas yang ko Asia agusu Maryam na imbagay wallah sanguta sakat tawa bayi mala iparati yak wallah agumniya mangunutang ki karumanian. Nah syukuran ada ni yang malangan manutu lang ito akala abala sa imbagay wallah sa iku Asya. Kaya nutul wallah sa Asya sa ayat tago ni sa Quran na sa tigut Tagaluga pinupuri bintugin. Bismillahirrahmanirrahim. Peter wallah si isa ingaran wallah ama saling gagawa lebih makalimon. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين صدق الله العظيم. Dia lu wallah maraya ga ibarat tesuk dua bai akar mau dua rasul ada amia ko irana guna si ko kababalu iran kata tawiran si ko dua rasul gitu sukar mau doha gitu sukar mau lupa yang ya dua kata bai na amai ka pemakasuludin sa neraka sumanga bai sa dunia Nabi ipakaw na anon sumul duwallah nga dua kata bay. Mereka pemakan neraka. Andin ni kadiklir sa sumanga bay na pemakan neraka na aya nakuda kau na makasulod ko neraka na nga dua kata bubay. Sukar mau Nuh alaihi salam agu sukar mau Lut alaihi salam. Na teri sistiri miya karoma neraka kaya karoma nabi karoma rasul na sakay di makanaraka dan lakit lamay na kusimbang ako la kana baka karoma nabi kana baka karoma na rasul ka ayaki karoma ka na tarapat sa dunia. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون بيلي مبو والله sampul ibarat dua kata bai yutut Asia akaru mau Fir'aun ayatnya menutul fi nasallah sa surah at-tahrimah sedang soalnya menutul nawa sama ulama Biantu wallah su'asi akaruma Fir'aun minsan sakanya nakaruma amala idusa nada matembang dan yang kalipati sesimban yang Allah so Fir'aun na geraranan gerarah ngarana Fir'aun na seko masa musa na ayam ini pentaguyenon na Suramsis Junior Ramsis ayak kapuro ang Ramsis na ipon sa kaya pulaos na kapag kaya makaumar uwa gay makapuro ang mama so Ramsis Junior ipon si iya sa kaya pulaos man taman siya kainom yung alandud ayam niya patay niyan kubano Israel na kaya labyan nun magatos gibu Mia bunuh ya nun. Kaya nun yan diniklir ada Tuhan sa dunia arwarkannya. Faqala ana rabbukumul a'la. Au kerawan yan at tigwala teru ada Tuhan na biya mapuro arwarkannya. Na ayak kaya alayo Asia sa Quran na biyentong wallah so Asia awat ta umasahim. Na minsan karumag yang kaya darwa ka mama. Nah dan yang kalifat itu simban yang Allah biar tu Allah su Asia wa ta'u mazahim biar tu Allah su Maryam tak susumpat niyan siran wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha saya akan sumpat siran pia-pia wallah dan napagletan niran surah saya akan sedian siran biar tu Allah su Asia wa ta'u mazahim sadanian kalifatik wallah aminsan karuma'ah Allahu Akbar darwaka la'natullah
na subai abara simba na pia-piaan yan sukaruman yan na aya imbalasun wallah sanggut tu abay amalai parat ya wallah agumapi parang ikikaruman yan na aya imbalasun wallah na lagi du imbalas yang ko Asia agusu imbalan yang ko Maryam ina Isa alaihi salam sa kapagpedaan yan ternyata kasan sister ternyata kasan suad na daru du PR kan sana ternyata Gana ni imbalas wallahu ta'ala ko mga baiya umatun nabi mga ala iparatiya ko Allah agu mga pepe yadat sa karuman yan umanumanak na ima berkirat aisya guru ami apa ayah karuma ko napbeteng ati iwo ayah ilaman so asya karuman yan na nakanababata beteng akatilaka ko tilaka mundu ku mundu darwaka ku darwaka so asya awata umazahim pagpaki ginakan yan nun so kaya paratian yang kumusa na kagya ko din yang ginakan na kaya kibuno Fir'aun so Asya kaya kaya perdutian sapat ti manakuda na kaya kaya bantugaon wala na dapat na maulugo dapat tanah surugo Asya sa lupa na si imyaw na metek ko surga ikaduan yang so Maryam ina Isa alaihi salam so Maryam na aya ama yan na so Imran so Maryam na aya ina yan na sadya bakan to ko na permiyo 5,000 pero timan na kan bilangan na kan sa 10 di ka kenapa ko disindag 5,000 Maryam to bilang anak-anak kasih guru nira nang 5,000 kan ono 2 3 4 pakaga anong ko 5 6 maguru dekat bigyan kini oh nuibi pero nak kami apa namanya salakyan namanya nama 5,000 kan ayang ngaran Maryam ayang ngaran ina Maryam na Suhanna Hannatun ay di niya kayo ay nakaimububir kan nasa sang ibu umiyan lo yung kakutapunan yan nanti yan nakatatan sa 5 ladura Hannatun ang tawatak na Moria watak na ari-ariya bugurada na ini tu kanu na Suhanna inuyagakan para kaya to kawan sungaran Maryam so Maryam na ayahin na yan na Hannatun aya ama yan na so Imran yanan so ba iya pinupuri sila ng Allah subhanahu wa ta'ala diyan tugsiran wallah so Asya awata umazahim makarumaw Fir'aun la'anatullahi alaih agus so Maryam awata Imran agus so Hannatun nimbawata so Maryam na so Isa alaihi salam nagyang nga dua ka bay na amay ka po makasulod sa surga sa mga bay kalako ko matun nabi na ayaw paganay apakasulod ako surga na nga dua ka bay apaka petitindig sirandaan wala ko pinto surga kakagiyam yali siran sa Quran ada tanu siramaylay napakiilay rakatan Allah subhanahu wa ta'ala ang kaya buntal o Asya agubiyang kaya buntal o Maryam pakiilay rakatan Allah agyan sa katan apa mabatiyan sa Quran napkabatiyan na datanong maylay tuladan yan na antano di mapanganganta nagyang kaya dua katawbay na simbalas kiran wallah dua napakaptimu wallah na imbalas wallahu ta'ala kububay umat Rasulullah mapaparate ang wallah agumaw no tagi karuman yan na paniata kasan sister para dikilan so kaya biyad ka ngoto ba kabasa ko yan kaya mga ba ina isa sira na bir tugu Allah sa Quran ka ini nga na sira bigan sira sa sariliya faktir surat Nisa ina lu iruwag yang betua
kala yarga mga bay. Mutamya bati ang hadis sa Rasulullah. Sa tao ba iya bilang ataw sa iko Allah na tumuno Allah di sa sanggibu kataw mga mama alangon pilaka. Daw ko din na mga mama ya buah kepakaian kira na ipangalo sira sa torpedo. Pakai kanjiran sa asok. Na tumuno Allah so al-mar'atu salihah. May mo to baka basa ko ayaw man to kada lang mga bay na daira makna lo anto na reality ato na kalayar do ubay si ko mo. So mga bay na si mga kapudin do. Ana ayar yung pano no Rasulullah natin na al-mar'atu nisful mujtama. Tito man na rin kumalayar do na mga bay. Ay buah kasakit yan na kagaya dairan sundugang kayo kita na nga mga elair ga mga bay. Dairan sundugang kayo kita na nga mga elair ga mga kala ko kita gira na lalang. Nah peniato kasan sister berbayakan ayam beban ubentan noa lalang. Nang kaya lalang na kita na nga mga bay. Abiyan tubsiran wallah sa Quran. May kaisalungan na Rasulullah na panutulan niya ko Abu Bakar. Nina na di panutulan ang mutwa kala iarga, kala iibada, kala isimbaw Fatima awata yan. Kataon niya sa mga awata Rasulullah mga bumi. Zainab, Fatima. Nah, bakop mamagay sa termyo. Surukaya. Dapan. So Ummu Kalsum. Surukaya agus so Ummu Kalsum namanya pangarumanan no Utsman. Namanya kapeliwan so Utsman. Bagana ya karuma Utsman na Surukaya na ini kabalun yan. Nanti Rasulullah pangaruma angkat manangga isaw na so Ummu Kalsum. Ino bitui so Ummu Kalsum ay man Kalsum nangga ya. So nekam tu si samrano. Iya. Ha? Pamaya bas na? Ngayon. Pamaya bas no? Nah, ino bitui so Ummu Kalsum sa Ummu Kalsum tangga apa mayabas niya na lagi do aakarana Romiriga lagi dan kaya istilah kaya mga iman to pamurgo. Oy, pamurgo. Na original to kana ubabeda pa andamun buta tiagun wallah. Nah, dito kaya betul no Rasulullah sa ina mamumurgo. Ummu Kalsum. Emang Kalsum nang utama mamumurga ya. Nah, segala patay Rukaya nanti kita ngarumak man Rasulullah ko Utsman to Ummu Kalsum. Gitu kaya betul ko Utsman sa Zannurain. Miakwan yan so dua asin daw panabitanan. Kami kadua makapangabong ko Rasulullah. Miakay salungan na sa Rasulullah na dinali panutulong ko Abu Bakar. So sipaw Fatima. Yan na Fatima naging so Karmaw Ali radhiyallahu anhu. Na mimbawa tafsiran na dua kataw kaso Hasan agus Husain. Ayaw mo na Hasan na pupaw sa lawas na ayaw mo na Husain na bunso. Hasan na mala, Husain na maito. Na malagid siran sa kalana. Ayaw to mitotoro to, pointo to na kakaaguri. Na so Hasan na kaka na so Husain na ari. Na pupunod tuloy ng Rasulullah ko Abu Bakar agyang kutwa simbaw Fatima. Pino ba yung ustad ang utap mo tiyanak ng meto na? Oh, meto na? Na pure. Ano ba mo di pamra? Oo. Ino karya eh. Hey Abu Bakar at tigyan.
Suatigin sa mga bayi ko mga umatakan na aya maka penakuda kirang ko kasulod ko surga na suwata ka na Fatima. Tigwa po mo arangay no. Na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makati atigin so kabugr o simba wata na Fatima. Hindi man ya. Tigin na suwata ka na Fatima akaro mau Ali. Nagyang kaiawagan yan. Kaiawagan yan na mini kakaron so tali aikat o ipsegbiran agalon akubal asapi. Lagi guni na aya galon na pumana inso kubalaon ta kubala sapi. Kuyo ka. Napitaguan sa telan na siya. Na sol katif. Yang utawagaw Fatimah radhiyallahu ta'ala anha na mini kakaron ang utwa tali ang utwa galon yan. Nah, kaya nga mga bayi man to, hindi mo di pakasabgaw. Saka ba, kamarakan na ko diya mau mangan ng 2 buywa. Benar ya? Sabi ako siya ngayon mga bayi, nakanabas sa kanong. Okay, nasusirano to. Boy, kapipiya, ginawa niyang kay karuman yan na makagirawa. Mahal! Kaya nga minibugo bulon, mereka pakakuha ko ron. Ay nalapit na kaut kaya, hindi daw begitu barang yun, nagyang nga mga litis, akat sangkapan mo. Ano ba yun ni Masara na tigay na, ay nga mistira ka na naman, ikip masturak na ka na naman, ikapakasura ka naman ang bayan sa paradusun na, ano man ikapakasura ka ng ditara, ano man na, kaya kiguraw kaya, nadirunituro ko kumababas sa gawi, masasambulo ang mata niya, kasobra sa misyo mo. Na ika ka sa samula nga mata niya na kagi ako na muta siringan yan na ayaw imbulaw niya na tamang sa siko nakatitigin na may asapitan may atine kaya nasa nga papiatigin ng Singapore na dakon may kuwa mata siya na nagisum niya gaya karibat yan ha. Subhanallah. Pumili na kay mambu. Sa mga sahabiat na igira malalako sa mga karumayra na kambiya hiya pundagang. So ni kapsun ni man to sa maranaw. Ha? Biyahi. Wai dito dug biyahi. Pemulan eh. Ito na nga nakapambulan, ito na ba siya? Kapamista. Kapamista. Kapamisti. At taluan yan si karuman yan, tigin na mister. Iman to at tigin na, pumista ka. At ano ko, nakapamista ho. Iman to at tigin na, kagiya pendagang at biyahi ka. Na dinggat rarata ginaw ang kau baka makauma, ada miya labang ka. Saan natigin na bugyan nga mga watata na ketigramia daami umangkar kami amia labang ka ketigramia daami umangkar kami makanami ketigramia daami umangkar kami dicar nami ketigramia daami umangkar kami pangangalaw nami na aya dia mi ketigir na uba kami mamakan naraka bugyan nga mga watakan na iman to na aya mga ba iman to natigin na uba ka bali nga da maalawak ra ka ay samay ako dikur ka bunuh-bunuh samay ako natigin dia maalaw nga sangan na napay taw na kukura wa tigin da kadingili ka na kukura nagin nang utan 2 buywa naya kuro kay ala upong ka makama balaboy man sa nga kinibagwa cellphone nga makatext din. Yan ipa kasi mo na text sa ko nga tawag. Na, kumusta? Mahina. Kaya katawag mo na siya kanan. Kaya nasa ka. Kilala kita. Ha?
kilala kita, bistu kita. Kaya nasa nga katawag man, ano banda niya ito, nakasara text me, mate kan. Nagito na, dadun pangapi ka, kagida buhay naman nun yan. Naya pa na, minitik, na, katawanak na, bistu akan saka, katangkap man, miander man na bitu ka. Oh, dito niya ka bagan siya pa doon, so, mahal. So, bara dia maakasan, naubang ka, pelepas siya. Kaya niya ni Matero, api na ka makasume, nasa ka makalabo ka. Mata. Sige na, Mrs. Tuskin na ko rin, nap-3 days ako, katangap man. Tali ka kakap-3 days ka na, nakauma ka. Kapirang mani, kedar ka. Api alin ni berkaya, nakadadagangan ka, napagawa na kati. Ino kayo ni piya kang bihi ka, di kalu-kalu. Naubaw na makuha ka, adventure, oh. La ilaha illallah. Nandit ni kang belingi ka rumahnya, nagunin nung panik senang kaya, ono. Sa tigin cuma piasa ni paras dos, gunian nun la. 3, 4, 5, langon na natigan ko. Uban na kurang na ko, may patay nga. Kalau ba ka sa natigin ng kaya, ini seksi ano nang utak ko, ano ngaran yan? Kami na ako natigin sa nga siringan na ini siya ano na, saan ko ko? Sa nakatigin, doon siya nakalungan sa Garcia. Ayat 3 na dia miketigr na uba kami maka naraka. Uba kami kabalingi sa haram. Ketigra miya di kami makakan, di kami makan bitar. Di kami makainom, dah. Ayat dia miketigr na uba kami makan naraka. Uba kami kabalingi sa haram. Naiman tu. Message na dapat ka. Ay, uy, pakababagaw tangka. Niya, mamatsak ka. At ipkaswang nga lagi doon ka. Mamanat kayo dinupa ka to. Peda ka. Niya gapoy tama. Bu, natiga na. Sami aswa, minirusu sa damirusu na. Kenapa kayo pamatsak ka benar ka? Benar-benar. Pero man tayo mga mama, may kalabuso, kaya kalabuso niya, nakagidi pa karaw maling sawalay. Kapiter ni karuman niya na, ay na, kami ang suha, at kini nga suha, na di nga suhaan. Pagilayin na, mga siringan tanong, kasi nga malili bentar ka tanong na, giya buong nga, kumpaw na kalayran, na di siya kilaba. Bataw na kaya, manisyo gado, kau bata kakikisya, pintar yan na eh. Nasupati ma'awat sa Rasulullah na miniganda ang gutwat tali ugalo niyan tawagan yan. Undaw manggulaw lay man to na di akan nakatawat. Nakadaklan ni man to. Kano bagya nga mga bay? Nakadaklan ni man to. Napapununong ka niyan sa karuman niya. Laman na tigyan ka, kumuha ko ka na mataguna, mimbalay ako sambir sumambil. Nabunya tigyan ko da ako maada kiyama, ako si ina naing. Da ko din naman kaniter sa marunot to. Kahit kaya yama, kaya ina, nauna gini kaya pakatapita kaya naatang ka, mimbalay ako sambir sumambil. Semua tigyan na da ang mga pangarama. Subud-bud trip sa maburiw. Kaya kung makaralagay sa manamok na tiga bundib sa makatamok ako, napakaawa na ako niya mo. Suwati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hay Abu Bakar suwata akna Fatima na sumbala liman yan na pekemula sa tapong na suwati yan sumbala askin yan na pekuyong sa dua saluyuta. Hadis segang ku Hasan Abu Husain.
So Amir Hasan agus so Amir Husain nangga yang bela asak ya Fatimah na kuyung sa saluyuta. Nagyan kaya lima niyan na pembunuh sa tapong. Naswati ko Rasulullah sumbal amatyan ni na penggunaw sa kalkiyang ko Allah. Nasupuso yan na pembetian yan sumila lang agi na Quran kauban yang kalipati. Gisu Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Ang nindagi ang masuk mga pamilya ko gusto mga wata kan? Gusto ka numambu? Masuk mga karuman niya gusto mga wata iyo. Amin ya Allah. Nang utarupa no Fatimah iprupa yo ama ya. Hay Abu Bakar tigih na suata kana Fatimah na inu miyak balus kanya na sakanya ni maka penggunaan sumulod ko surga ko mga umatakan. Sebab sangat asumia gedu na karoma sayana danian dina i magdam. Na da umakabalam benang kaya masa kita mau ulaula ko simban yang ko Allah. Suwagan yan na mini tanda unsur tali ugalun yan. Sa tigin sumbal aliman yan na pembunuh sa tapong na sumbala at kinyan na pukuyong sa dua saluyuta na sumatan yan na pengguraok sa khasyatan minallah na supuso yan na pembetian yan sa Quran ka preview niyan sa milalangag yan na Quran uban yang kalipati pirati manuta ko pirati manuto suwagan na isa sumbala lima telo sumbala ski lima sumbala mata na enam sopoto sito na gayda ni ila yang kas ginawa ka naudaw na na po na kay manto na so ang kay ni gukunay kay manto na haiti kay manto so saluyuta ringkar baru arbu di di kukuyung-kuyung manto na kana baka bisa baka pagkau markangan na mineral manto na kana baka di kana baka munaw sa tapong kana bigirisan Allahu Akbar la ilaha illallah gi manti di mai nang ka mga bai maka masiran sa alungan na maurin nang giraw sa Allah isang kano mga kapulan na din yung maso ang gayawat sa ukakasyakan ilo yun yung manang tuladan niya ang gayawagan niya na miniganda unang atali nasa kano na din ando na nari mga daan ay mga sister ando na ni mapakilay niyo ko Allah sa alungan na mauri kaya rasay niyo ko simban niyo ko Allah Peter o Allah sa Quran sa Suratul Baqarah 2:1-4 pangilang ang sanang sadak Suratul Baqarah 2:1-4 Kira ka ba tiyaro? 214 na ko style ko to 214 on natigi Jamal ngato na ka? 1:4 Chapter 2 verse 214 Chapter 2 verse 100 chapter 1 na Fatihana Suratul Baqarah na chapter 2 Chapter 2 verse 214 ngato nyo? ngato? 240 Suratul Baqarah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه
mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Sadaqallahul Pisan Mama tigong na sisigura dunia po makasulod na ka surga. Kayo ba ay nakakasigurado na makakapasok sa paraiso? Kahit kunting pagod hindi na kayo dumaan? Sa katanwari, andun na ni kabnartan sa kasultan ko surga, ada ubar katanukay, layak karina, ebidensya sa kera sa itanok ko agama. Katatan suhayat. O pamati ko lang, natatang ka din niyo, o pumakasulad ka ko surga, dara ka ng sagad. Sa karamasena, lagi niyo sumiyagad ko mga una niyo. O tambot yan ni Jamal. Padap mandam makaparate sa kateruak niya. Niya kasi nga rin si Jamal na. Tu si isto. Mata na kayo. Giro na namuka daw. Pag walang katibayan. Kalukuhan. Malaking kasinungalingan. Tu si isto bilibatigo mga Amerikan. Sumamuso mga maranaw. Natigiran na minsan dusututul na tumusok pariksa. Anak tutulab darah di lenganan sainden na anak tiga di darah di mampakadaan. Naudaan ni. O sakay mau namatay, nasamay ang nasikarumang na may kadaya. Kang ngayon, nasunti ko kibasaw na, bari ba mindebaw adaraan sa kamaling? May dapat yun. O si may atay sa mga, ingin din natin na, bari ba may sibu? Anayaw sa ka? Maling. Hindi ka ba mga, piya baka na mawid ka mga isang, nasama ano, di pala gusto ka mga, balabo matunggo ka pa, di ka pakatero, ka matunggo pa, Assalamualaikum. Nagay daw si karong mga hotel, hindi ko natatag. Nakarungaw kayo, natigil na, abi, si Umi. Ini mo malagang. Assalamualaikum. Lagi tiga mabuo kay brother. O sa kayo mau na matay na siya may nga so daw na kimi so daw na may pamituan ni karumangan na pipikiran nga na duso di nga panaytan. Sama ingay sunti kaya noon. Pero man di mga bae nilapas siya na lang siya ay duro sige nino kami kaaway. Na miya katulog-tulog na maloto yatar. Sa na miya simakan katata jika di Umar siya ko cici kami sa lawag siringan namin miya katulog-tulog ya kaya patay ako ito kasi panabiyon sa matita nyari kaya to saan ka siya panabiyon siya dito sa matita siya ka ni mag-imam kaya kung kadua kami karakat na miya ko makunta mga review na tinimbagiran sa likod rodi na miya kalit sa pantagak Nagua ki gepoy karuman yan niya sagala mas kita. Ay miya penuarog. Damo bu aisan. Miya sagala. Nagua ki tonga niya lampas ni karuman yan naginawa niya no. Ay de maah. Ay miya tayo de kap ketan. Oh miya katulog-tulogoy na minut sama mo. Kata si ka di Umar sa kasi ano. Tiyak na lakna tulad na kita bubay. Titu mo benar. Takin mo ba plastik misuto. Kaya figura ko na tingin na ito. Tumamiyatay ka. O tingin udah kamatay nag-iipotek. Mata na tingin naman ninirviews ako sa di nga kaputay. Nagya kaya patay gini na mata na sanggibo sa lamato. Hanggang no ka ba? Baari ba mindebaw? Bari ba misi buwa daraan sa kamaling? Nagyan na dito baling. Yan na pipikiran yung mga kaigsunan. Mga kapatid. Oh, ino kailangan naging nasa katano mga mama. Umanin sa katano akin na pagamal. Sa kamamudali, pagamal ka. Di kami tama na sisimatag kay karumanga. Umanin mo yung yan na tilo ugod na tigato na mestera. Ato na kitidano na tinula mapalaw kita pitsay ang kakasay ni pitsay
Anda abab kini lawa puparan may atembungon. Nami amang kawa kato natikan na kamana kadin nakaswan lahu taala na malay gagaw malabay gagaw na may kada kaniyang kapadin. Ni akwa ka mapya. Madidiyo sa kanit Tuhan ka. Ha? Kakapa kay kapadiyan ka kagumuraw ka natikog nakakada naman. Nakaisuwal na api kaguraw ka natigin na wala na yan. Tapos na ang lahat. Akal 1 natigin mirsab, akal 2, akal 3. Okay. Na bari ba min de bawah daraan taka? Ina nakaigiya ka na ba min de baw? Saan na may experience ako? Subhanallah. Sangat tahu mama. Eno ni di kelida relo ya. Ha? Adi ka di panunu. Babatan ng magid. Mo ka na ako kalabiran na paitawanan. Ubatan ng tangga. Namang mag-isa-isa siran mo. Baka nudme. Nakatip na nga mga besa puro. Mo ka na ako pangulugitan ira sa baringgang. Ilan yung mga lumalay siya? Oh. Sakat tao mama. Sige na message. May English manuto. Sige na message. Kada ako'y mando sa talugaw na uba ako niyong banugaw. Sige ka raman yan lang kayo. Sige na ubad na okay. Taka pa ka sukata sa malumalala ka mata na niya. Upang makakasda na giyat talad na kari ang sa tamban na. Ay abu adaga tala nagibagangan. Tingin sa ka. Niya nini mo siya kait na. Betri na barokan yan na ya kaya betran yan na disir tami otota. Na gutungan na yan lalag ko tulugoy na kaya ko'y katulugoy na kaya buat kan yan na maya kau ladu-lada disir tapantara mapapuno-puno ang mga kambing, mga unta, mga sapi. Natigin na mata na kini kong mala. Tamo ko. Kagi ako din yan di pamaga pelalang-kalang kau nang kaya mala tamo ko. Kagato sana sapi, gato sana unta, gato sana kambing. Tigin na anta, mga dikir ko. Milang kalang kau na melay niya na may to alawig. Kataw niyo alawig. Ha? Akan na. Burung-burung, bahay kobo. Tintangan yan. Naad na lukso na mama. Miya ka puti-puti. Buko. Kaya gapas yan. So kaya uman yan. Natigin na bapa. Assalamualaikum. Tignan mabuang nga elo ko sa awa. Waalaikumsalam. Ikarita. Nanda ka hindi makapupun. Tigin na saya kay bapa sa tumampar saya. Nami yung todo. Adi siran di magistorya. Kagi ako pagistorya siran. Tiga giyang kaya loko sa ora ka anda kaon saya singur. Tiga na sambu aki ruba ako sa na makatarus. Weda kaya tiging bapak na mea katlugaw iya kaplalaga ka na anak tigin na siya nakarekya pa siya. Tigin na hoy. Natigin na ino kaplalakaw. Tigin na pa mangiluba ako kisa ubaad na makuha kabiyagan. Tigin na dapat ka sa ngayon dakan. Nino kasi din baling. Tigin na gaiba. Ino ako ay tigin di pamimikiran nakauba akong masiit. Ko apa daga? Kagiri at tigin na da makatoko so pamilya ko. Na ayag at tigin na kaya mapya bapa na maling ako ka makito ka wa. Tigin sa ka. Na tigin na doon iso na ka. Tigin na giibay rata ginawa ko napmuro. Pakaw mo ko tigin na miya katulugaw iya kaplalakaw ka na. Pakaw mo ko sa walay na peso sati man na pamamagayan. Sati man na pangangalaw. Tunap mo nang tayo bitong pasalubong. Pasalubong ng bayan.
Apa tingin sesat di mana pasalubong na din. Natingin na na mapipikir ka tingin na waki bapa umapa ka. Pasalubong ako nga sa nga sati man sa kabingkanaan andin ni kalangkaw ni misis na. Nya bati ako tujuh man lang tabi tiyak na ayat. Suratul Baqarah 2:4. Nya bati ako utama na niyan. Isa na kanwa tigol ang mga sikat. Pero kung nabagin ni kitab siragan, sa kanito miya siro. Isa na kanwa tigol ang mga sikat ta pumanulod ko surga da mga rarasay. Sangat sikat. Au kaya ka panaki. Pagatur ka da kaya yan. Makapalipas. Kapal moks. Tiyo, bagi na may problem mga family ka. May nikaton na ito, tingin na. Lumiya ka, natutundo niya nang kainibugero ng uto ha. Lokso. Banda niyo ay dininunday ni katubayan nakamata sa Ngaya tutula ka na. Nakidi ko itaroso. Ha? Itarosa nga may kwan na niya kalinat sa tayo. Yarhamkallah. Sige na, ora sino ka na? Sige na, udah may bulog na di kukuhan. Sige na min. Sige na, ayaw pa ka pa sa loob na si Mrs. na 5 katawa kaya sige na, wata ka. Sino ka na singa? Bandin niyo sari katawa eh. Ayaw po sa mana na din niyo katawa na, sungaran yan. Pero sututuloy na katawa niyo, nakatata na miya gida ka. Ha? Sus to? Oh, ngano ba 5 katawa-ta ka? Ha? 5 katawa-ta ka? Alhamdulillah. Sige na piraw to, sige na 5. Mas sakit na kaya sige na may kaalaw na ko iran si ina iran nang ubiyang nga 5 katawa-ta pangirawa. Abe, dan nangir ka na makagirawa kay ina iho. Nakapakaya sige na, pwede na mo susunto ko ang 5 katawa. Nada ka bugang gira nun ina ya, makakagira mo punuan nila. Sige, huwag kau naki. Katakaw sa 5. Napiran. Nanomya lang ako. Natumatar do. Dumidingil isang tas. Tingin na inukar yan. Sige na tumakay kasyakan. Tingnan na ino. Tingin na sa mga maulaw la. Anar ko ni Mrs. Sabi sa mga wata. Nasak ni Dara kaya no. Agin man iputay ta sa nga mandawi o bada kataw no. Sorry lang, hindi kayo. Pero bato-bato. Ha? Bato-bato sa mandawi. Hindi sa langit yon. Bato-bato sa mandawi. Di kasih ko, bako. Napiran. Dito. Nakagi ko mapya kapugilay na dyan kapito kami. Alam kong matanong. Nalumila ko. Ay ko lumala ko. Napugilay na nalakos na uman lumakad na marurualo yan. Tigin na ko nan. Tigin na tumakya udah may bulog ni kaswak na ibin. Tigin na ngino. Tigin na sa kami sa kabariw. Nasa kami po makakakambing. Nakapakat tigin na bamid na patayin. Sige na, kada kaliway sa kabariw. Sige na 5 gatos kami. Sige, kuwakon. Unyan na kito ka na pakapangingkatan na perad. 500. Namata. Lagi ako pupangingkatan na. May kagirawa, bapak dengan terus. Ginang ino. Sige na amay ko, nabiuno kami ang isa ka municipality. Sige na ngin. Natigayan na 5 kami ka barangay ay sa ka municipality natin. Sa kami bu'y makakakambingon na sa kabariw. Na nga 4 kabariw na da kambingon na. Mura ka na ako di kami sa misa. Natingin natin diretaw. Natingin natin magkasasap. Natay mo sa niyok mampira. Muli na mala. Natingin na mo pa. Alhamdulillah. May abi-agi na ako. Natingin na doon na. Tulay ko rahon. Sige na wakil mapakidulug akong baho. Sige kaya mo talo ko sa malud.
Hati semua saya dah kerja. Tingin tu mana? Tingin nang kanan na 500 naik kita nak sangat sabala 5 ka sa kanan. Nang ka 500 na saya. Ngai 500 sa skinga. Ngai 500 sa. Ngai 500 na sa kasadan. Ngan na sabagi. Api tu teman nak kakabanga. Ana tingin na mapya kaya adbis. Lumia lah kau. Oh. Ana pa gani na painan na mapya ka pala ko. Nago kay kato kaw yang kata kaw yang 500 so. Nagusira makaparang bitalang katakawi. Naguparo-paro ba kang gala pero 2,000? Buto nga na ron ba kang gala 2,000? Naguira na kitaw nga na yara. Kisi asya kito. Meatay na din yan may masawala yang uto. Akiraw to? Lagi din na ni kesuatan wa. Ketaitan na da kiumatan ron sa alungan na mauri. Ba't nakisukit ako kita ko rin sa tutulo ko bagi Katolik ini rumpia pe agusakan. Pilay man to'y mga tao may kalay tamo ka. Susakin niya ng bola, 5 niya ng bola, may kauturon niya ka. Langon, may kapamataon sa lupa, tarak, langon din. Nakagiya ko matay, nadaban niya nun, may minitulog siya ko kuburian. Saka daan na, andin ni, kawakas ka, nang ka na imbulawan na ka, sising ka, aritis ka, necklace ka na, sabi ako bang may pitulong ko kuburo. Agian kaya amal simbak wala na ayang kada tayo dah katayo ka kaya kambing tunang utang saya gitu pia magagaw perdo do tapi na 2,000 2,000 ago 5 gato sago Allahu Akbar madak mabuto merumpak ko niyaki si alaw siya minita ya. Oh, na. Gyan ni kesuatan wa kita yang alawas tanu ko kubur tanu na so mga tamu tanu. Pipa ta patayan tanu na da kaya ba tanu ni praut sa hadapan ko Allah. Matang ko Allah. Dapat tanu ni praut sa ayaw wa kay praut sa hadapan ko Allah. Na sa pitwa miyuke sa sasaswa ko Allah Subhanahu wa taala. Kasi ko digar to. Bahala na ta ko niyo ka tumobila. Ay kira ako na di magubir kita. Atau nang to sa di katubilan. Volkswagen. Da katubila. Lagi na mga padatrang na katubilan. Batari Volkswagen na di sa katubilan. Ha? Nah. Anak tu ni suatan, at nami pitulunari, anak yung mga soleh. Siya kayo to nasi demi atay sa disir. Dadun mako mga soleh, ba makatutunda sa sati mabuha. Nasa ka, sigurado ka po kung makakuha Allah Ta'ala na namatutunda ako na inuaki sa mga sahabat na lang wala kawiyag-yagirang ko dunia. Nasira ni Nusar sa simbayrang ko, wala kakagigi. Dake bang kon rukyu makwallah. Dake umangong wallah. Nah, menurut aku Fatimah. Asara malu nutum ya sayang kaya bari bamin de bawa. Dara antaka inau. Bari bamin sibu. Adara antaka inau. Sama budak ni. Menagi-lagi tanu siya ini. Lagi aku mau wapat sa Fatimah. Entah suki wapat kiwat ako Fatimah? Sallallahu alaihi wasallam. Lagi aku mau wapat sa Fatimah. Na kagi ako kapaygo ng mga bay na inawida no Ali Agusto Abu Dhar kabapa yan sa minsan kainayan kakungod minsan no Khadijah so Abu Dhar Al-Ghifari so Ali dito sa karuman yan no karramallahu wajahahu ikadua miyawidon na so Abu Dhar abapa yan sa minsan kainayan katungod minsan no Khadijah
Ikatlo miyawidun nasu Amir Hasan. Ikapata miyawidun nasu Amir Husain. Lagi ako miyumayran sa giyang gutwa kubur yan. Natigo Abu Dhar betad niyo sang kanan nakilidin. Ka ipag-introduce akong kubur. Allahu Akbar. Ini betadiran su Fatimah. Nah tumilindig su Abu Dhar. Nah ini introduce yang ke kubur. Titeruyan na ya qabr. Ya qabr. Atadri man allati ji'na biha ilaik. Hai kubur tigo Abu Dhar. Katawan ka angka yamini taling umamir ka. Katawan ka angka inuit tamir ka. Gaya tigil su Fatimatu Zahra bint Rasulillah Habiballah. Gaya tigil su Fatimah awata o kakasih wallah. Mapuru apa milya. Entah kiwa taon. Su Rasulullah na airan ko Rasulullah ko Allah. Aduh. Badem pun na lagi dia nama la pamilya. Ayat na bangsa niyan na sota. Po makabenteg sa bangsa. Kasi Rasulullah nakakasi wallah. Na Rasulullah na mimbawata na sa Fatimah. Watay na nagusto Khadijah. Na badem pun na mala a pamilya arwar ko Fatimah awata Rasulullah. Temo na kaya nga lang 1,000 na dunia kasi nga 260 countries na temo nun so lang mga pamilya na di sila makatimbang ko pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan ang ipipigiran nga sister. Siya ka na igira miya pigiran ka na matang wala ka kada na ko siya kakan girap na ko na kalipat ang sumang asli ako. Gaya tigyan su Karumau Ali karramallahu wajha. Gaya tigyan su Fatimah Karumau Ali apiagadatan wallah. Kaswallah subhanahu wa ta'ala napiagadatan yan su Ali. Gaya tigyan su ina o Amir Hasan apo o kakasi wallah. Gaya tigin su ina o Amir Husain aapo o kakasi wala. Pero ito ka koneksyon na bangsa. Naripira, bilangan niya ko na. Bilangan niya ko biya. Wata kakasi wala. Karumaa pag-adatan wala. Ina. Allahu Akbar. Pata ka bangsa amapuro na so kaya pa kapasad teru o Abu Dhar Al-Ghifari radhiyallahu anhu na sumimbag sa kubur. Kaya katiru Allah ta'antaqallahu al-qabra faqala kaya katiru wallahu ta'ala sa kubur. Kaya katiru yan sikap manusia bagian dem ada kapakapter o nga kubur. Di kaki tungi benar kasi Allah Ta'ala nakapakai penapakateru niya nangan na begang ka. Matang ko lah ngana begang ka nakapakateru niya. Daman na mustahil ko Allah. Ino da maka para teso kaum salih alaihi salam kakagini pantun nirang ko salih hagi nga amya kalala ator nakabutan na malaa unta abubay amaugat. May nagitutulan siya. Alhamdulillah kami nagyo sa kami nagyo. May kalagal po ko. Nabako kirang pasindaan na puno ito. Nanay ito di siya ni. Iterusak na eh. Api ada kurang ito mapanutul. O tango. Sungan urak no. Alhamdulillah. Fa'amtaqallahu al-qabra faqalat. Kaya katiru Allah su kuburu Fatimah. Nakati su katiru ya. Bumili raw su qabra. Naam. A'rifuha. Uy, katawag watigin.
walakin ugaidat tigo qabr walakin lastu mawdi'a hasabi wa nasab wa innama ana mawdi'ul amali salih la yanju minni illa man kasura amaluhu wa khalasa illa man kasura khairuhu wa khalasa amaluhu. Oh ya tigo kubur kata anak ugay da tigo kubur na kena uba ko darpa bara bangsaan kena tigo kubur uba ko darpa atatamuan kena uba ko darpa kawasa mangawasa kena uba ko darpa milioner kena tigin uba ko darpa malay samuko kena ko uba ko darpa bara bangsaan mata na kimamu na andi darpa kita tamukan cumi makabiya-biya walay andi darpa makalay bangsa ay romarantar siran nagyang kaya kubur ni turu ka ba darpa bara bangsa ituru ka kaya kubur darpa kawasa dia kaya kubur na darpa ini ya aw pakalilipatan niyo Malayaman. aw ya tigo kubur katawan na tingin jo Fatima katawan na sa kanyan na wataw Rasulullah Armaw Ali ina Amir Hasan Abu Amir Hussein ugay na tigo kubur na kanaw ba ako darpa barabang saan kanaw ba ako darpa sa tamukan sana tigo kubur na ayabu kidar para na baramal Allah mapapuno-puno ako at tigo lupa amaniksa piti barangan na mga paulo dulo da pakasiksaan wallahu ta'ala kutawa pa ko marak na daamal yan la yanju minni da tigo kubur pakaligsasrakan illa man katura khairuhu ruwar kutawa pa kadgekli na nagyang kutawa mapya wa khalas amaluhu agumyagi kelas siko kapagamal niapa sad gurok dilalisiran so Abu Dar nakiabitan sanggut ta oras ta kaya simbagaw no kubur dabsarya tigil nalalawak nung kini introduction okay personal gina live nasada ni ay dapat ka may kawitang ako kubur kakilala ka niyan antay mag-introducer ko sa ano rin antay mag-introducer ka no may kamakaw-makan ako kubur antaw na ya kung si imam mo ay bubsaron yan pagkubangan yan ano ba niyang ginawa kilalang kayo ni tagay na isay niya maura mama sira na tungit-tungit dumisan na langon na 14 na ba kay ramama kamurakan ako di kayo rin tuba sa 14 oh ay saya doon pala kaya bala yan kau na dindingali ka na 14 rapid fire ha di ka pagi dindingali sa kayo bentong semento ayan na dindingali na ka sa ginawa ka na langon rapid fire o baka tigas sa kamang ni na di ka pagkidindingali sa kayo buntong semento ayan na pakidindingali na ko na sa mga tingid kami siya na langon commander oh lagi dah kaya ubatan umiyaw bugsang kaya dunia di tanong kapikir lagi yang kaya kawan atau nang tatigo kubur ini sebagian kabudar atau nang tenis sebagian oh ya tigin oh ya tigin nakatawang ko ugay da tigin nakanauba ako darpa huwag mo nakilangan na ka na di nga kataw na kaya pantagan ako kakapatay na sa kanikapa pantagan na putri maamor mama natigin na dahan-dahan ka magsasalita kami at ako na sa kanikapa pantagan na sumusulot ko sulutan na kabugatan huwag nakiraw na ko na itero sa karidyo man nakiraw na ko itero kubur dahan-dahan ka di nga katawan pitok tima na sirbisak ngauman salungan na salakot pagdanak na sarako di umat na salakot sirbis sapato salakot sirbis akad salakot sirbis itinin salata arba kamisa
O dia kung kakilala. Nangan na pito ti manatrak na langon na ng tatabon sa driver. Pito ka kelas ya driver. Na pito a parkingan. Dia kung kakilala. Apa ini terus kau nggak bumiro so mungkara ando no ni manto. Tapi kau bakal diberat nono takarak. Nanti digigit na pelala kau kapo foto sa sama po te kasama ya kedubigat tay apa sa ilan tau mimba. Tignan na bisita. Ha. Nah, tenang ko tenis mo ko kuburo. Weh, tige ang katawan na kan. Kenapa tige no ba ko darpa? Barabang sana, gua kena ubah kudar pa. Nana pa madapter una kau ni tamo ka. Kenapa? Sangat tinggi nadar pa ko baramal. So tau abara simba. Da apa kali kita ko matatagura kana mga siksa arwar ko tau pia kad kliyen so. Madak lama pia. Agu miagi kelas. So ayaw mana ni na magiglas na no. Kagaya may kata sa oras saya. Sa kan nakabayar na matas nakagaya kaya sifatan ng kan. Okay. Ayaw mala kaya sifatan ng kaya mga boy. Ayaw kada lang kira siya na di kekriya edi tigid ako rumah suat. Ayaw buat tigid na dinis kasi nakubur ba ko iputay. Pagalo nga kasama nga buntal ka putay. Ibig sabihin Allah Ta'ala, umani sana, umakaw na pagalo nga kabudal ka putay. Antay di budal. Umana na turo ka no sa disiput tayo. Antay budal na katano di putay. Badin naman na rin, saudara katano kay palalabang ka, kagida mada nga sumo krumuan. Kasama ya kan umadar ka, niya nga, di automatic, kaya luta kumuro ka. Mana kakilala kadar ka mada nga nanewang kamuro kan umada ari ka nga newang ko bar ka pa kabala mo sa kipalubang na kana ngano kana miya sima yo niya ka lalaita mo ka dinyo palubang na kamalaita mo ka tatago niyo sa sendingan nakapya gibo kap kay lamiro napya di pa merper ka may tatapi ame ka kapaninindrian sang kana na unsog yan kita di meririla yo ari mga pagaro. Lagi dah nga mga bubayang di dan di merilay. Ubad na metero ang jami karataw na ginawa niyo na sebartan Atip kesabaran nakakutin ni pamanantakan yan na yapon siya lima gibo kaya pangusyati niya kanadi nga kesabaran na yapon siya orang kasih tira. Ay. Di dan di merilay kagaya kasan ya galas jis. Na nay no kasi romantan bu. O baka kami niyo request na ini tayo mangkaya ka. Diya maiamir sab. Oy. Kaya laya maimbulagan ang mga mama nga mitimo-timo May magunutan na laya maimamalagan. Di kami dudum kalakan ubaan na karon baka sana tiya potaw. Alangon na iperduto. Ay no kami miya katablig alangon na imalay sakit. Uba mapya. Ay miya kalalaw ni gidam na sakit. Ditandi merilila yo. Kaya nga mga ariyak na mga bay. Ditandi merilila Wana mi atero kan siya kaya sanangan ng kanoron na sa puloro kanud na rila, gibu-gibu na rila. Panginda ko Allah mamakasurga kan busak. Gusto mga pamilya ko languntan. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Ya Allah naturo kami kakulalan na matitu ya Allah. Ya Allah nawad naturo na kay manto kagagaw inauba kami kau belaga ya Allah. Ya Allah nawad na prila na kay manto kagagaw inauba kami nunda inon ya Allah. Ya Allah nasupo nga sa sakit sa nga iginda pa makabugrang ya Allah. Ya Allah nasu karagnan si sa kakawiyagan na pa makaluaging kasiran ya Allah. Ya Allah pakilay nakar kami so reality o dunia. Pakilay nakar kami ya Allah ka ayat nakailay meron na sobra sa buluan. Ya Allah napakilay nakar kami so alungan na morika di mi katawan imapunggulaw ni Rabbal Alamin. Ya Allah napakalangan sa paratihim ya Allah ya Rahman ya Rahim.
Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.